Mga bata, karong kalag-kalag bantay ginyo ang iring. Ayaw dyan magpatuo sa iyong papa. Bata nun gani sa iring ang inyong sudan sa lamisa. Mugawa gininyo. Kay wag gid mi sudan. Tanawan ni hitabo kaniadto sa mga tinuhuan pa sa mga tigulang, di ba? Nahuman na ang kalag-kalag, wa na ginon sila sudan. Tanawa ni. Tay! Tanawa tong halat sa lamisa, tay. Gikaon sa iring, tay. Ayaw ginanyo hilabti ha. Kaya ninyo ng lula. Ayaw ninyo hilabti. Sagdahil lang na kay inyo ng lula. Tay! Ano sila ang iring, tay? Laki, tay. Gikaon na kuro pang adobo, tay. Ayaw din ninyo hilabti ha. Ayaw ginanyo hilabti ka ang inyo ng lulo. Sa dihang nahuman ang kalag-kalag, sa dihang tulo na kaadlaw, mao kini ang nahitabo. Uy! Asa man ang akong inunan nga giluto, gihurot mo sa iring. Nga ni mga batawa makabantay sa sudan, gihurot man sa iring. Asa to akong anak. Wa na nung tay sudan karon. Sa man taong kadiri makaimura mangitanaw. Wa mo bugawang iring. Nagikaon ni Lolo ug ni Lola. Wala na ako bugawa kay ingon man kasi Lolo tog si Lola kaya nagkaon may ring katamang nagkaon na tong pagkalag-kalag. Katong do kay ring bayad laki mo may nagkaon nga iring. Angay! Tugog ka! Unswa. Isip na ni.